mga kabings. Okay, no? Musyundal ang karon, no? Nag-celebrate sa atong birthday ni Jesus Christ, pero ugma pa man to karon kay disperas, no? Ang mga tao karon ka busy okay, so karon, no? Kuan sadness kay sa akong adlaw karong bulana, no? Katong nahitabo sa ko abi na ko dili na ko ka recover tungod sa akong pagpantrabaho sa mga kabingka. Na-slide man ko sa akong dating gitrabahoan. Emotional kay sa ko ning karon nag-celebrate ako Pasko sa unang halos dili ko katindog, no? Naglubog ko sa kuan, pero anyway, dapat bawar ba ron magsadsad gipasko gud. Okay, so karon mga kabingga kay magistorya ta karon, og di ba ang akong topic karon madungog diya sa akong mga vlogs. What's up mga kabingka, karon kay magkita na gid ni ng bingka. No? Karon taon nga maabot na karon gikan from the capital of Bingka of the Mindanao ang MERS. Yes, no, sa Digos City, no? Davao del Sur. Mao na akong maingon mga kabingka. No, moabot na karon mga pila ka minuto mga kabingka, di alam mo kay magpabukal sa kog inini tubig kay para dili to stress ka uban sa bingka bisag. Kabingka, welcome to Banginuhan Public Market. Suhuyo lang kayo na karon din sa Banginuhan. Ay, abi ni Naglawan na ng guys. Naurang. Hindi ako naglawan. Hindi siligit na tanaw. Ano ba sa wagang yung tawa? 2,000 years later. Mga kabingkan, mao na niya akong ginaingon, no? MERS. MERS. Yeah. Delicacies. Bingka. Okay? Plus, just coffee. Oh? Para matunda kung bingka ba jud na. No, basig dili na bingka. Aray! So taglubinta ni siya mga kabingka sa una pilang kilo. Kaya wala sa bingka kinilo na gid karon, no? Karon ato aning ko anon. Ato ning namnamon ning bingka dito sa MERS. Gikan pa ni sa MERS, no? Di basta-basta ang deliver ano. Kay basta naingon ako di basta-basta. Di tibas-tibas. Oh. Grabe gining bingka gin sa MERS, no? Kay grabe ka higpit ang ilang seguridad. Seguridad sa kwanza. Kaya sa bingkay di mo sila ipatao. Kaya di ka bingka, no? Okay kayo? Grabe gin security, ano? Wala akong ginaingon. Bingka. Pila ka buksulod daw? 1, 2, 3, 4, 5. So 5 ka buk na bingka. Ani kadagko mga kabingka, oh. Ani kadagko bingka jud, oh. Style na ana mangina. Kami hipon sa unan maliga man pumig bingka, pero bawat manggod ang kuan lahi, pero sa una katilaw ko bingka sa MERS. Mo to nakaingon ko nga nindot jud. Gibalatan ako, oh. Mutingog. Grabe yung crispy yung, oh. Tanaw, Kalimut mo sa pangalan. Kalimut mo sa pangalan ba? Ano din, no? Kamu kung naamoy mga taga Davao, kung naamoy mga parin
mga kaila, mga amigo, kanang naggikan bitaw sa mga digos, tapos mubalik diri, pwede mo padala, no, para sa kuha ba. No, salamat sa nagpadala ani. Wala siya nag-sponsor. Nagkaroon ako siya kwarta. Si Wex, no? Akong amigo si Wex. Ay si Glabay-Labig Mangga. Maingon din ako nga nambis kayo. Besa. Lami yung kayo kay kada ganing una pa nimong tilaw kanang gikan sa baba bitaw to sa desa tutunlan to desa kon malasa gyud yung bingka ba no, lasa gyud nimo ano Mao ni bingka dili ginang pabingka-bingka nang di uban gud no nga nagpalit ko sa una ba diri mo sa Davao. Di na ko i-mention ko asa to dapit, no? Nagpalit ko dapita, abi na ko bingka. Special ko no do nga bingka, sus pagtilaw na mura na magturta. No? Kani kay bugas yun siya ba? Malata gini mga bugas, no? Dahil gini itong kuwan, katulang makitaan yung matilawan yung uban nga to, special ko no nga bingka na, yung kuwan. Nga ni yung special, gini, bugas yun, no? Kaya, Lamit agad oh? Muti mo din sa kuan ba? Sayang. Sayang gumawa Napa na? Sayang Ano yun? Lami, lambing ka Nani address basta ko ilang address branch in building Saniliwan, Digos, no, Lapu-Lapu Street, Digos City. Dapit sa bus terminal. So, ang yun ako sa taga-Mers, no? Pagtukod mo branch diri sa Davao, no? Magkuha pa na tag-isa kay, syempre, ang nang nakatilang na ito niya, pos maulan yung atuon dito, diba? Dapat magtukod mo branches diri sa Davao ba? Baka ko yung kwan sila. Oh? Isa pa kabingka kay, hasta yung lumia lagi. Ang uban na ni, pakaon na ako ulit sa kuan, pakaon na ako ulit sa ilaga. Ano ko ilaga din, ilaga. Nara, uy, natabon. Pwede lang po niya na kuan kaning mapusog po sila. Ito laro daw. May kambing ka? Straight from Digos, di ba, Mers? Mers na. Di kaya pa Mers lang. Mo tiga ayo mga ingon din ako lagi. Ya. Mura tag digo na ba no? Sabi juga. Naliman ni kano ang ila din pagsugod din ng bingka din nila 1975 pa din ni, di ba? Yana na siya kadugay ang MERS sa Digos. So 1975 wala pa ko natao ana, di ba? Wala pa ko natao na inana na kadugay do ang MERS, no? Sa ato paguwang na jud ng tindahan na. Dekada na di di ba? Dekada na ba o? Hapit na ba dekada? Diyan mo mga kabingga kayo. Madayon ko higop-higop sa akong kape, no? So ako maingon ninyo,
kung adto mo dito sa Digos, ayun ni tining MERS Pasalubong Center, no? Dito na sa Digos, tulo na ka branches. Dili naman bingka ilang kuan na dito yung mga puto, suman, mga uban-uban pa, mga uri-uri puhon mo adto ko diyan dapita mga Okay, no, mga kabingka, i-greet din ako na si James Acolod, no? Si John Mico Moral, si John Rafael Gayanan, si John Mico John Mart Tagalog. Okay, si Wex, ay siglabay-labay dag mangga daw Wex, no? Salamat kayo sa pagpadala, pag-abot rin sa bingka, okay? Ay, straight from MERS, Digos City, si Jumong Rodriguez akong manggiitan amigo, DJ RJ Mantalaba, Davao Mix Club, Davao del Sur chapter, si Ben, ni? Lina, okay, Stephanie, si Team EE Youth, gikan sa University of Mindanao, Matina Branch, Stock ko Lindoy Boys, okay, Landoy, Aljun, Nil, Jun, Kent, Unix, Koy Imat, Juk, Impoy, Mugi, Koy, Randy, Miging, Choco, BMX Crew, John Paul Prince, Udal, Rigel, Pat, Anton Savalina, Virano, James Lucero Planas, Mats Igmos, okay, Arvin Kent, okay, John Mabulot Doc, okay, Charlene Atok, okay, si Landoix, okay, Joshua Luis, Ramel Pebrero, B-Mix, Dumantay, Alvin, Cabalhin, Jude Martinez, Nibato, Hope, Carmilado, okay, Rose, Cam, Vong Diaz, Nelson, Carmelo, Erjan Cortez, okay, LD Mar, okay, Alfontres, okay, Jarligo, okay, Jason Pamdo, Victor J. De La Dulce Reyes, Mark Stephen Ersan, Arson, okay, Dilantar, okay, Ben Hard, De Leon, okay, si John Felix na El Gloria, okay, Lawrence Gerald Hilardo, okay, Mark Josh Bulay Og, okay, kawawang nila lang, Sit Darrell Pinquet, okay, Impresses, okay, si Angelo Mabulot, Doc Johan Mabulot, thank you very much mga kaping